Giapilan sa nagkadayang ahensya ug organisasyon gikan sa publiko ug pribadong sektor ang gi-organisa sa lokal nga gobyerno sa Digos nga mangrove planting ug coastal cleanup activity. Kini pinaagi sa ilang city greening program subay sa pagsaulog sa Earth Day karong tuiga. Subay sa report, ana sa 1,075 ka mga seedlings sa mangrove ang natanom ug 25 ka mga sako sa klase-klaseng basura ang nakolekta sa 659 ka mga partisipante sa barangay Sinawilan kagahapon, Martes, Abril 22. Usa ang dasureko sa daghang mga organisasyon nga mi-adapt og lugar aron mapalig-on ang mangrove protection program sa syudad sa pagig-alayon sa Institute of Integrated Electrical Engineers Davao del Sur Chapter. Gibisita sab ni Mayor Joseph Fertich Cagas kuyog ang mga miyembro sa konseho ang Digos Mangrove Nursery aron inspeksyonon ang nagpadayon nga mga development ug mahisgutan ang dugang nga mga inisyatibo alang sa greener ug mas sustainable nga Digos City. Gipahinumduman sab sa City Greening Program ang mga partisipante ug mga miyembro sa komunidad, hilabi na ang mga anaa sa mga baybayon sa pagsugod sa environmental responsibility sa panimalay. Lakip sa gipasiugda ang importansya sa pagpanghinlo ug saktong paglabay sa mga basura aron malikayan ang pagbara sa mga drainage. Ginasaulog matag Abril 22 sa tibuok kalibutan ng Earth Day. Ipadayon sa City Greening Program ang pagpahigayon ug mga coastal cleanup ug mangrove planting activities sa tibuok bulan sa nagkadayang mga coastal barangay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.